Mga nagkaneng mga kalihukan, ang gitagad o gatiman gilayo ni Gobernador Ruel Ragay Digamo human siya mihupot og balik sa rendas pangagamanan sa kagamanan provincial sa Negros Oriental. Kinimoy unod sa laing hugna na usab sa programang Provincial Report ni Ning Tuig 2018, Enero 27 nga edisyon. Kinahanglan nga sila ang manguna alang sa seryoso nga pagtamod sa ilang mga responsibilidad, obligasyon, tulumanon isip mga pangulo sa ilang tagsa-tagsa ka mga buhatan, ilalom sa kagamanang provinsyal sa Negros Oriental. Kusganon nga subli nga mensahe ug ingon usab pahimangnon ni Gobernador Digamo ngadto sa mga nagkaliang pangulo sa mga buhatan, divisions, units, sections ug special program sa kagamanang provinsyal sa Negros Oriental. Kini mo ang unang higayon nga nahinabi ni Gobernador Digamo ang mga pangulo sa nagkaniyang buhatan sa kagamanang provincial human siya ni pailalom sa gimando sa balaod alang kaniya sudod sa tulo ka mga bulan. Busa isip pagkutay og balik sa mga namuno sa mga programa og buhatan sa kagamanang provincial, gipadayag niini ang iyang mga palisiya, direktiba og katuyuan sa iyang subli nga paghupot sa rendas pangagamanan sa lalawigan sa Negros Oriental. Subay nini pamahayag sa pamuno lalawigan, kinahanglan nga sila gayud ang maguna alang sa dugang pagpalambo pa sa ilang tagsa-tagsa kabuhatan ug sa mga serbisyo nga gitunol niini ngadto sa mga katawhan. Kini ilabi na gayud sa mga programa ug buhatan nga direkta nga nalambigit ug nagpatuman sa mga nagunang prioridad nga programa isip unod siyang giduso nga sa probinsya magdigamota. Sentro niini ang alang sa programa sa kahimsog sa panlawas, ang natad sa edukasyon, ang alang sa panarbaho ug panginabuhian ug uban pang mga prioridad sama sa aspeto sa kalikupan, proyektong panginfrastruktura ug uban pa. Pamahayag sa pamuno lalawigan, kinahanglan nga paspasan, dalion o panghingusgan ang pagpatuman sa mga nakalatid nga programa tungod kay maton ni Gobernador Digamo ulahi na kaayo ang kagamanang provinsyal. Kiniilabi na gayud ang kalabot sa natad sa infrastruktura nga daghan kaayo niini ang dugay na nga gihulat sa mga katawhan, ilabi na gayud sa lagyong dapit ning lalawigan. Kalakip usab niini ang kalabot sa programa sa kahimsog sa panlawas nga mato ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga matagan og pagtagad ang mga nakita nga mga kakulangan. Dugang sa pamuno lalawigan, kinahanglan nga dili lugakan ang mga gihimong paningamot tungod kay kini nga mga serbisyo og programa ang gikinahanglan gayud sa mga katawhan. Kini nga mga lakang ang matod sa pamuno lalawigan ang nakaani na og daghan nga mga kalampusan o kalambuan alang sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Samtang usas sa gihatagan og kusganon usab nga mando ni Gobernador Digamo mo ang mga pamataasan sa mga kawani ug opisyal sa kagamanang provinsyal, ilabi na gayud ang kalabot sa dugay nga mosulod sa buhatan, pagpalta sa trabaho o kaha pagpunay og kawala sa ilang buhatan. Kini nahimong kalakip sa giduso nga prioridad ni Gobernador Digamo pinasubay usab sa kamanduan nga gipagula sa Department of Interior and Local Government kun DILG Baguay lang. Apan pamahayag ni Gobernador Digamo maana o wala ang maong kamanduan sa DILG, kinahanglan nga magtamod gayud ang sibisan kinsa sa tukmang oras sa trabaho. Subay niini kusganon nga gimanduan ni Gobernador Digamo ang mga pangulo sa nagkaniyang buhatan o programa sa kagamanang provinsyal nga mo sumiti gayud og monthly monitoring report sa iyang buhatan kalabot niini nga kamanduan. Kini ang personal nga giduso ni Gobernador Digamo subay siyang nadawat nga kasayuro nga adunay mga kawani o kaha-opisyal sa kagamanang provinsyal nga dugay kayo mga but sa ilang buhatan. Aduna usab mga kaso nga mopalta sa trabaho nga walay pagtugot sa pangulo sa buhatan o kaha mga wala sa buhatan sa oras sa ting trabaho. Kini ang mato ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga matagan og tukma nga lakang og dako kayo og kaakuhan ang mga pangulo sa nagkaniyang buhatan og programa sa kagamanang provinsyal. Busa subli nini nga panawagan nga sila na mismo ang maguna alang sa seryoso nga pagtamod niini nga kamanduan.
Samtang kalakip usab sa padayon nga gidusog ni Gobernador Digamo mo ang dili gayod pag apil-apil sa mga hilisbutan nga wala gayod kalabutan sa ilang inadlaw-adlaw nga trabaho. Ilabi na gayod ang kalabot sa hilisbutan sa natad sa politika. Kinimato ni Gobernador Digamo, wala gayod ikatabang sa ilang inadlaw-adlaw nga pagtuman sa ilang responsibilidad o hinoon posible nga mutukpon kini kanila ngadto sa kadautan. Gipasalig ni Gobernador Digamo nga siya padayon nga mamahimong patas alang sa mga kawan ng opisyal basta anaa sila sa katarong. Kini pinasubay gayod kanunay siyang gihuptan nga baruganan nga siya gobernador sa tanan busa siya mo serbisyo sa walay pagpinig base sa bulok o kahabaho sa natad sa politika. Sila ang padayon nga giauhang ni Gobernador Digamo alang sa kusganon nga panagtambayayong tungod kay iyang gikinanglan ang tinuuray nga kooperasyon sa mga kawani opisyal sa kagamanan provinsyal. Kini nga mensahe ang dungan usab sa iyang pagpadayag sa iyang pag-ila og pagdayig sa gihimo nga paningkamot sa mga kawani opisyal nga mao'y hinungdan sa naangkon nga mga kalampusan og kalambuan sa kagamanan provinsyal sa nang labay nga mga katuigan. Padayon nga ilhon sa kagamanan provinsyal sa Negros Oriental nga dakong kaakuhan ang pagtagad sa programa sa edukasyon dinhi sa lalawigan. Kini pinausubay gayud kanunay siyang gilatid nga mga prioridad nga programa isip unod siyang giduso nga sa probinsya magdigamuta. Ang natad sa edukasyon mo ang usa sa tulo ka mga dagko nga components kauban sa programa sa serbisyo sa mayong palawas ug ang aspeto sa panarbaho ug panginabuhian sa prioridad nga gilatid sa kagamanan provinsyal. Makanunayon ug padayon nga direksyon nga gisubay ni Gobernador Digamo nini ang padayon usab nga paghupot sa rendas pangagamanan sa lalawigan sa Negros Oriental. Gipadayag usab sa pamuno lalawigan iyang dakong pasalamat sa mga tinugyanan og opisyal sa Department of Education subay sa padayon nini nga suporta sa iyahang pamunuan. Siya padayon nga magalantaw sa kinatibukan nga sektor sa edukasyon nga mahinungdanon kayo nga katambayayong alang sa pagluso og mga kalambuan dinhi sa lalawigan. Kini ilabi na gayon ang pagkabot sa gipangandoy nga dekalidad ng edukasyon ilabi na sa mga pampublikong tunghaan dinhi sa lalawigan. Kini ang matun niya, pangandoy kundiin ang pagkabot nini ang dili lamang obligasyon sa Department of Education kundili sa tibuok katilingban. Kanunay nga baruganan ni Gobernador Digamo nga obligasyon gayon sa tibuok komunidad ang pagpaedukar sa mga kabataan. Kini matun niya, usa ka dakong hagit nga iyang padayon nga atubangon tungod kay kini iyang giila nga dakong obligasyon sa kagamanan provinsyal sa Negros Oriental. Hinoon gipadayag sa pamuno lalawigan nga gakinanglan siya og abag gikan sa nagkaniyang sektor tungod kay kini ang dili gayod maabaga lamang sa kagamanan provinsyal kung mag-inusara lamang. Sa bisan unsa nga programa, proyekto og mga kalihukan sa kagamanan provinsyal kanunay gayod abri kini alang sa panagtambayayong og kooperasyon gikan sa nagkaniyang mga kahugpungan. Magpadayon ang kagamanan provinsyal nga magasubay sa iyang gilatid nga direksyon aron sa padayon nga pagkabot sa gipangandoy nga kalinaw o kalambuan dinhi sa lalawigan. Og kining tanan ang gikinanglan og abag gikan sa mismong mga kawani opisyal sa kagamanang provinsyal. Kusganon og undanon nga subli nga paglatag ni Gobernador Digamo sa kinatibukan nga direksyon nga iyang buot nga pagasubayon siyang subli nga paghupot sa rendas pangagamanan sa lalawigan sa Negros Oriental. Kalakip sa mga unang lakang nga giatiman gilayon ni Gobernador Digamo mao ang paghimamat sa mga kawani opisyal alang sa pagpadayag sa iyang mga katuyuan, kamanduan, palisiya o mga direktiba o guban pa.
Padayon nga prioridad sa kagamanang probinsyal mato ni Gobernador Digamo ang mga sentro nga unod sa ang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Sulod na sa taas-taas nga panahon na himong bihikulo sa kagamanang probinsyal ang mga prioridad nga programa alang sa pagluso sa hilisgutan sa kalinaw ug pag-angkon og mga kalambuan dinhi sa lalawigan. Naguna nga mga sentro nini maong alang sa programa sa serbisyo sa mayong panlawas, programa sa edukasyon ug ang mga lakang alang sa panarbaho ug panginabuhian. Ubay-ubay ang mga laka nga buot gayon nga ipahimutang ni Gobernador Digamo pinasubay sa mga gilatid nga mga prioridad sa kagamanang probinsyal sa Negros Oriental. Gimando nini sa probinsyal nga buhatan sa agrikultura nga panghingusgan ang mga lakang alang sa pagpalambo sa mga gagmay nga mangguuma ug mga mangingisda dinhi sa lalawigan. Sila ang sa kanunay hatagan og tukma nga ayuda ug uban pang mga technical assistance tungod kay sila mauman ang mahinungdanon nga pundasyon sa sektor sa agrikultura dinhi sa lalawigan. Ang mga gagmay nga mga mangguuma ug mga mangingisda ang sa kanunay mato ni Gobernador Digamo mauman ang hatag og matag adlaw nga pagkaon sa matag talad kananan sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Busa tukma lamang nga mag-una gayud sa mga hatagan og nag-unang pagtagad sa buhatan sa agrikultura ang alang sa mga mag-uuma og mga mangingisda dinhi sa lalawigan. Kinimato ni Gobernador Digamo pinasubay gayon sa kamatuuran nga padayon nga nagunang tinubdan sa lokal nga ekonomiya sa Negros Oriental ang sektor sa agrikultura. Subay niini, pamahayag ni Gobernador Digamo, ipadayon ang mga lakang og estratehiya alang sa tumong pagpauswag pa sa panginabuhian sa mga gagmay nga mag-uuma og mangingisda dinhi sa lalawigan. Gawas ka kini makapalig-on sa natad sa food security sa lalawigan sa Negros Oriental. Og ingon usab makapauswag sa panginabuhian, kini dako usab kayo og kalabutan alang sa pagsulbad sa soliran sa insurinsiya dinhi sa lalawigan. Sa kinatibuk-an ang lig-on nga lokal nga ekonomiya pinasubay sa lig-on nga mga programa sa mga lokal nga kagamhanan ang tinubdan sa daghan nga kaayuhan, kalambuan ug mga kalampusan sa mga katawhan sa kinatibuk-an nga lalawigan. Samtang kalakip sa mga gisanong nga lakang ni Gobernador Digamo mo ang padayon nga giduso nga microfinancing program sa buhatan sa Technology and Livelihood Development Center kun TLDC. Kini ang dali nga gisanong sa pamuno lalawigan subay sa kamahinong dano ni ining aspeto alang sa pagpalig-on sa programa alang sa panginabuhian sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Ang microfinancing program ang giduso isip kaluhang nga lakang sa padayon pausab nga gipatuman nga skills and livelihood trainings sa buhatan sa TLDC. Kini aron adunay magamit nga startup capital ang mga nahimong benepisaryo sa mga pagbansay-bansay nga gipasugdahan sa kagamanang probinsyal pinaagi sa Technology and Livelihood Development Center kun TLDC. Hantod sa kasamtangan, ubay-ubay na nga mga residente dinhi sa lalawigan ang nakabenepisyo sa mga programa sa kagamanang probinsyal. Kinahanglan mato ni Gobernador Digamo nga magpadayon ang maong lakang aron padayon nga mabutangan og unod ang mga giduso nga programa sa kagamanang probinsyal. Ang paggama og mga kahigayunan alang sa panarbaho ug panginabuhian ang usa gayud sa mga sentro nga unod sa iyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Kinikauban sa programa sa kahimsog sa panlawas ug sa natad sa edukasyon nga mao ang padayon nga Bicolo alang sa pagkabot sa kinauyukan nga katuyuan sa pagkabot sa kalinaw kalambuan dinhi sa lalawigan. Samtang kalakip usab sa mga gihatagan o kusganon nga lakang sa kagamanang probinsyal mo ang pagpalig-on sa diagnostic capability sa Negros Oriental Provincial Hospital. Nagpabilin nga nagunang prioridad sa kagamanang probinsyal ang mga programa pagtagad sa kahimsog sa panlawas sa mga katawhan dinhi sa lalawigan. Ug kini nga direksyon ang kinahanglan nga dugangan ug mga tukma nga lakang aron tinuoray nga mapaabot ang maayong serbisyo sa panlawas ngadto sa mga katawhan. Usa sa nakita ni Gobernador Digamo nga dugang nga lakang alang niini nga katuyuan mo ang pag-angkon og mga diagnostic and laboratory equipment. But, you know,
Gibot siya ni Gobernador Digamo nga plano niya nga mugahin og dakong pundo alang sa pagpalit og usa ka moderno nga CT scan, mammogram ug uban pang mga gikinahanglan nga kagamitan. Posible usab nga laing dakong pundo ang buhian alang sa pagkangon og dugang nga magnetic resonance imaging kun MRI. Kini pinasubay usab sa kasayuran nga nakasinati og kakulian ang kasamtangan nga MRI nga gihatag gikan sa Department of Health. Hinuon kini nga kakulian ang yatagan base sa taho ug tukma na nga pagtagad sa Department of Health aron kini mapahimuslan na sa mga kliyente sa provincial hospital. Subay niini pamahayag ni Gobernador Digamo kinahanglan nga dugangan pa ang mga gihimo nga mga paningkamot aron mapadali ang pagpatuman sa mga programa o proyekto sa kagamanang probinsya sa Negros Oriental. Siya padayon nga musandig isip ligon nga pundasyon sa suporta sa mga